Bookkeeping kini mao ang proseso sa pag-record sa mga transaksyon sa negosyo sa usa ka sistematiko o chronological nga pamaagi. Sistematiko kay nagsunod kini sa mga pamaagi ug mga prinsipyo. Chronological kini kay ang mga transaksyon i-record sunod-sunod base sa petsa sa nahitabo. Ang bookkeeper kini mao ang tawo nga responsible sa pag-record, pag-seminar o pag-update sa mga record sa negosyo gikan sa tanang matang sa financial nga transaksyon gamit ang account title. Nagamit ang bookkeeper sa book of account aron mag-record sa mga transaksyon sa negosyo. Ang general journal kini mao ang pinakasimple nga journal nga naghatag og mga kolom alang sa petsa, mga titulo sa account, mga clarification, folio o mga reference og usa ka bulag nga kolom alang sa debit o credit entries. Ang debit o credit, ang debit mao ang value received. Kung ang cash o non-cash item adawat ang maong cash o non-cash items, kinahanglan i-record sa debit column. Nagpasabot kini nga ang debit balance nadunggagan. Man ang credit, mao ni siya ang value parted with. Kung ang cash o non-cash items gihatag, ang maong cash o non-cash items kinahanglan i-record sa credit column. Pasabot kini nga ang credit balance nadunggagan. Sunod kay ang general ledger. Kini mao ang grupo sa tanang mga account nga makita sa chart of accounts. Kini ang mga account nga makita sa trial balance isip summary sa tanang financial nga mga kalihukan nga mahitabo og pag na-record sa general journal o subsidiary ledger. Ang maora to siya. Salamat.